Ang charap, charot. Mga lami ba ng mga bajiha ay charot lang. So for today's video mga amigo, kuyo gimi sa among pag bodol-bodol or paghabhab anin mga among pagkaon gipang prepare. So by the way maayong buntag kanyong tanan. So kanida yung ako mga kaubang mga gihan kaadyo ay ihay jud pud mig mga nang ihay migluto sa among mga gipang tripingan nga mga pagkaon ba. So ang uban nang sugba, ang uban naghiwa or ang uban bisan usa lay ano pinaypayan pa charot. So ang uban day kanang nag-prepare sa lain-lain nga mga klase-klase nga among gipang luto aning adlaw. So ang amo din tripan pusit, talong nga sinugba or kinilaw ba. So ang baboy nga sinugba ug naay pasayan o di ba? Mga bongga dyan ang among pagtripan ng pagkauna karong adlaw, di ba? So ako din nakasign sa pagluto ning pasayan. So ako ron nang gibutangan og kanang soy sauce or giprito daan ako ang mga lamas. Then gibutangan ako magic sarap or gibutangan ako og Sprite o di ba para lasap ba. So mao na ni naka-prepare na sila dali ara jud ay basta magtinabangay jud dali ara jud kay makahabhab na gyud ayon di ba? Tuman ang kamon ra jud kinsa kinadak ano mo kaon ni napita. Mas nisamot jud og gana ang pagkaon aning adlaw ay kay ngano gibutangan po namo og watermelon ug mangga o di ba bongga jud kaayo ang pagkaon aning adlaw. Nung kamo nga nagplano diha o tinud-anan na ninyo aron di na mapunta sa pagdrawing ba kay kaning amo nagplano mi 2 days before or 3 days before. So mao na tinuod jud kayo magdugay-dugay mo papunta jud na sa pagdrawing o di ba. Forgives lang good fights na o di ba makarelate jud ang mga kanang trabahante ani nga mo ang gipang buhat di ba magpundok-pundok ba dili kay pirmi lang trabaho good kay kanang pirmi nakakayod o di ba kaon pud habhaba pag may time o di ba samtang buhi pa kaon taman o di ba ug marto siya mga amigo-amiga salamat sa pagtan-aw ug syempre ug nay tigluto ug napay tig hugas o di ba nakasign din sila charot so salamat sa pagtan-aw bye.